Mao jud ni always na akong ginaingon sa akong kaugalingon day ba. Di bali day og kapoy kay akong trabaho day basta makita lang nako day og ani ang resulta sa akong gitrabaho ba. Anyway, sa mga nangutana day no kung pwede ba mariban ang 12 years old. And yes day, oo day pwede kay siya mariban no. Kay kani day akong giriban karon day is ang ako ani ning piso day ang edad ani niya day is 12 pa. Dayon ikaduha na sa day nako ni nariban ang iyang buhok. Kay lagi day iriban man jud ako ni iyang buhok day basta ting klase na manggod. Kay para dili na hasol magsigig sudlay bitaw. Muna okay ra jud kayo iriban ang mga 12 anyos pataas day no. Kay need man sa na nila day samot ang mo eskwela na bitaw sila. O kani sa dayon pagkaribanan ako day no is 4 in 1 na day ni. Mo na inana kanindot, inana kasina o ginana kabagsak ang buhok sa kuang anak. Mao jud nay nindot day basta 4 in 1 na gani ang pagkariban day kay lagi day bagsak kayo og sinaw kayo ang buhok. Sa mga nangutana day no kung asa magpabuhok kung magpariban sa kuha. So diha lang mo pagpabuhok sa kuha day. Kay mas dali man gud diha day nga makita nako ang inyong message. Og sa mga nangutana sa day nako day no kung mobalayad ba ko og buhok. So day dili jud ko mobalayad og buhok day no kay hasulan kay ko anang trabaho aday. Ang ako alang day mo riban og mo color jud ko. Og maora day to no bay mo oy.